Muabot sa 500 ka mga dagkong suga ang itaod sa nagkadaiyang barangay road sa Dakbayan sa Talisay. Matud ni Konsehal Rocky Bass, ang chairman sa Committee on Community Parks, Street Lighting Development and Beautification, nga gisugdan nila ang street lighting sa miaging simana sa barangay Tabulok, Poblasyon, Tangki ug Kansuhong. Isip gisangunan sa pagmonitor sa programa, gipunting nila nga mataod ang 500 ka mga dagkong suga sa nakabiling buwan karong tuiga. Nang hinaot si Konsehal Bass, nga igo na ang danag sa kahayag sa mga sodium lights nga muiwag sa kadalanan sa mga barangay panahon sa kagabion. Lakip sa ilang pasugan ang parks ug ang plaza sa Dakbayan nga maoy mga dapit nga sagad suruyan sa mga Talisaynon. Lakip sa gihisgutan sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagpanindot sa mga parks ug plaza sa matag lugar aron adunay nindot nga dapit nga kasuruyan ang publiko. Lakip sa tinguha sa konsehal nga mapabilin ang kalimpyo sa mga dapit nga suruyanan sa publiko. Mando ni Mayor Samsam giuna na to ang mga main roads. So nakasugod na ta sa Rabaya Street hangtod Tabunok, onya kagabi ilang didto mi sa Tangke Kansuhong area. O nahuman na pud namo ang sa Dumlog sa Deca Homes dapit.